Isip mga Dabawenyo, ana sa tong kinaiya ang kaisog o kaabtik. Apan, kinahanglan kini kuyugan og kaandamon o preparedness aron mamahimo kitang luwas gikan sa mga kalamidad ug katalagman. Tuna nato karon kung unsaon nga makapangandam kita alang sa baha. Ang baha o flooding mao ang pag-apaw o paglunop sa mga lugar o yuta nga kasagaran, uga o dili ginaagihan og tubig sama sa mga dalan o patag. Apan mahimo kining katalagman kung makaabot kini sa mga panimalay, makadaot sa panginabuhian, ug makahulga sa kinabuhi sa katawhan. Adunay duha ka klase sa pagbaha nga kasagaran nato masinati. Una, ang pagbaha base sa lugar nga gibahaan, sama sa pagbaha sa sapa, pagbaha sa baybayon, ug pagbaha sa syudad. Ikaduha, ang pagbaha base sa kadugayon sa baha, sama sa flash flooding o kalit nga pagdako o pagbaha sa tubig, human ang dugay ug ubay-ubay nga pag-ulan sa mga lugar nga wala kaayoy hubasanan sa tubig. Ug heat flooding o ang pagbanaw sa mabaw nga tubig sa lapad ug patag nga lugar kung asa dugay ang paghubas sa maong katubigan. Base sa Water Code of the Philippines, kini ang mga lugar nga ginadili ang pagtukod og mga struktura palibot sa mga sapa, suba, o baybayon aron makalikay sa peligro sa posible nga pagbaha. Syudadnon nga lugar. Agrikultural nga lugar. Ug kalasangan. Sa Davao City, adunay mga ginatawag nga flood-prone areas. Kini ang mga bahaunon nga lugar sa matag distrito tungod sa ilang kaduol sa mga suba o sapa. Tungod ni ini nga mga peligro, kinahanglan nga andam kita. Kini ang mga angay buhaton, samtang wala pay baha, samtang nagabaha, ug pagkahuman sa baha. Sa wala pay baha, sayri ang water level coding nga makita sa mga lugar sa kilid sa suba. Kung ang tubig ana sa green, walay kinahanglan buhaton. Kung anaa sa yellow, kinahanglan kini bantayan. Kung anaa sa orange, buhaton na ang preemptive evacuation o pagpamakwit samtang dili pa grabe ang pagbaha. Ug kung anaa sa red, buhaton na ang assisted o forced evacuation o pagpamakwit ubos sa pagdumala sa mga otoridad. Hibalua ang mga local warning systems ug mga ruta sa pagbakwit sa lugar. Siguraduha nga nakabalo ug nakasabot-sab ang uban niini. Regular nga mga pil sa emergency evacuation drills sa barangay o sa syudad kauban ang pamilya. Sa inyong pamilya, pwede sab mo nga magtakda ug lugar nga inyong adtuon panahon sa evacuation. Kung medyo huyang ang balay, kinahanglan nga paligunon ang pundasyon niini ug giangkla sa mga ligon usab nga estruktura. Kanunay limpyuhan ang mga kanal ug agihanan sa tubig. Pananom og mga kahoy sa kilid sa sapa. Ug kanunay nga andam ang go bag o 72-hour survival kit. Samtang nagabaha, ayaw katarantar. Kung maabot na sa orange ang level sa tubig o madunggan ang wavering tone o nagpadayon nga pagbangting, pagpangandam dayon aron mamakwit. Tumana ang abiso sa lokal nga otoridad. Labaw na kung musulti nga kinahanglang mamakwit samtang wala pa migrabe ang baha. Tabanghi ang mga tigulang, mga persons with disabilities ug mga bata sa pagpamakwit. Dalaha ang inyohang mga binuhi nga hayop sa evacuation area. Bago mulakaw sa inyong balay, tangtanga sa pagkasaksak ang tanang electrical nga gamit ug i-off ang main switch. Palayo sa mga natumba nga electrical nga poste ug nahulog na mga wire. Ayaw pagtabok sa baha kung anaa na sa ibabaw sa tuhod ang gitas-on sa level sa tubig ug kung kusog ang sulog. Ayaw kaligo o pagsakay og bangka sa niapaw nga mga sapa.
Pag-abot sa evacuation area, tan-awa ang kaugalingon kung aduna ba'y mga sabad o injury o kung naa, i-disinfect dayon kini. Ug pagpabilin sa evacuation area, gawas kung miingon na ang mga otoridad nga luwas na mubalik sa balay. Pagkahuman sa baha, hulata nga madunggan ng steady tone o duha ka nagsunod nga pagbagting o anunsyo gikan sa mga otoridad bago mubalik sa mga balay. Pag-amping, samtang nagasulod. I-report dayon ang mga nadaot nga utility lines, sama sa tubig o kuryente. Ipa-check ug ipaayo dayon sa usa ka sertipikado nga electrician kung adunay nadaot nga electrical lines, sa dili pa i-on ang main switch. Ug bantayi ang mga opisyal nga anunsyo, pinaagi sa radyo, telebisyon, internet, ug uban pang pamaagi sa komunikasyon. Hinumdumi ang mga alert signal sa syudad. Atong timanan kini nga mga lakang samtang wala pay baha. Kini ang mga lakang samtang nagabaha. Ug kini ang mga lakang pagkahuman sa baha. Tumano nato kini nga mga lakang alang sa atong kaayuhan. Kay ang andam nga Dabawenyo, Luwas nga Dabawenyo. alang sa dugang impormasyon, bisitaha ang Davao DRRMO Facebook page ug ang DOST Pag-asa website.